Sige, babe. Isuri ta ka sa akong mga kaptangan tanan sa ako ang giingon ako sa mga fish pan katong daghan kayong tilapia. Tara, isuri ta ka. Babe, excited na ko ba? Baby boy, mao ni akong resort diri akong giingon sa imo, ha. Kuha din ang resort dire, no? Dili lang sa panghinambog, baby boy, no. Dili lang ingon ka kaning resort nga akong kuan diri. Ako ipakita sa imo, naa pa jud ko'y tilapyahan. Daghan kay kong sulod nga tilapya diha para gyapon na sa imo, ha. Mapriso Sa kuan ka. kuan kaning akong anak-anak nako. Tita, wala jud ko nagdahom na kwartahan na jud kayo ka ba? Siyempre, naningkamot pud ko oy para mabahinan pud ka sa akong mga kaptangan. Kwartahan mo din imong uyab, no? Kwarta-kwarta gyud ko ani. Baby Labs, unsa sig ungong nimo diha? Tara, atong suruyon imong resort dire. Tara, go. Uy, lain pa'y ato kang. Kanang, pwede, bantayan sa nimo diri dapita kay manuloy sa mi sa akong Baby Labs. Yes, tita. Sige, babe. Isuri ta ka sa akong mga kaptangan tanan sa ako ang giingon ako sa mga fish pan katong daghan kayong tilapia. Tara, isuri ta ka. Babe, excited na ko ba? Babe, daghan na din imong tilapia dire, no? Yes, dili pa na maon, tapag yung spikas. God! Wow! Tara, tutas spikas ta. Wait for it. Here it comes. Almost there. Abi ni Baby Labs, ganahan kay ko tong salida nga Titanic ba? Kanang itry daw nato diha, Baby Labs, katong maganaanak magdupa-dupa pud ko. Yours, baby loves. Enjoy jud kay akong adlaw karon, Baby Labs. Sad, baby loves, nag-enjoy po kay ko. Pero tay sa baby loves, muuli sa siguro ko kay gipangita na ko mama karon ba. Amping ka ha. Amping ka ha. Kabalo ba ka sa panahon karon nga daghan kayong tentasyon. Ako matintal, baby loves, kay ikaw ra gyud akong gihigugma. Baby loves, matos ako. Okay, amping. Gaya po aning Berto. Uy, gani haram ako diri nagbulat. Ganina ra ka nagpaabot dire. Gani hara gyud. Siya na ha, ulan manggod nya traffic po kayong dalan ba. Hala, mao man ning laki ni tita. Naman day ni uya bae. Tumbong tamong tita. Tita, tita, imong laki dito na ibabae. Ha? Pagtarong kang ha, ayaw jud tumutumo eh akong baby boy. Tinuod lagi tita, na sila digto ah. Bantay bitaw dangati ka sa kuha ha, nya gitumutumoan nimo akong baby boy. Bantay na jud ka sa kuha gyud. Berto! Ano na mga dire, babe? Cheater ka ha? Tumuga na tita. Eh, shit ka ha? Gihatag na nako sa mo ang tanan? Oo. Wa ko'y labot ani ha. Gihatag na ko sa mo ang tanan? Gihatag na ko sa mo ang tanan? Ha? Ako sa mo ang tanan-tanan. Unya karon mag-cheat pa jud ka sa kuha, bahala ka sa buhay nimo. Nawaan mo, nawada na nun kong kabuhayan.